Ang makina ko gipamekaniko ko sa mekaniko. Ang makina ko gipamekaniko ko sa makina. Hello, good morning. What's up? So, actually, it's already Holy Week. And everyone is staying at home right now. I decided to do something for today para mapanay akong boredom. So, I will challenge myself. Okay. We will do a Bisaya tongue twister challenge. So, we will do now the Bisaya tongue twister challenge. One, ang balay ni libay-libat. Ready? Ang balay ni libay-libat, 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 ang balay ni libay-libat. Ang makina ko, gipamani ko, oh my God. Ang makina ko, gipamakina, oh my God. Ang makina ko, ang makina ko, gipamikaniko, ako, gipamakina, oh my goodness. Wait. Ang makina ko, gipamekaniko ko sa mekaniko. Okay, ready, okay, practice. Ang makina ko, gipamakina, dili ko makuan sa mekaniko. Ay, nanisod makaya ni. Right. Ang makina ko, gipamekaniko ko sa mekaniko. Ang makina ko, gipamekaniko ko sa makina. Uy, disod. Wrong. Next. Ang kwarta ko sa kwarto 4. Kwarta ko sa kwarto 4. Ang kwarta ko sa kwarto 4. Okay. Okay. Ang kwarta ko sa kwarto 4. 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 Ang relo ni Leroy Rolex kani. Ang relo ni Leroy Rolex. Ang relo ni Leroy Rolex. Ang relo ni Leroy Rolex. Lisod man ni. Ano? Bisaya man ko. Ano lisod man ni? Ang color sa purol ni Dolor de Color. What? Ang color sa purol ni Dolor de Color. Ang color sa oh my God. Ang color sa purol ni Dolor de Color. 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 Ang coral. Pag manugayan na bitaw kan mabot kasi ka 4 or ka 5 matwist ta imong tang. Oh to eh. Di na ko musab ani lisod promise. Bye.